May gabi mo. Subot ka Bisaya. Ha? Kumusta man? Kasi paminaw ni mo. Kani raman niya. Kani sakit. Unsa man dre sakit dre? Oh, ana. Tanan dre. Sakit pot. Sarag na nindo pag marutay ta. Ha? Ta manindo kung ta marutay ba. Unsa rutay? Tanang magkuan ko. Pwede na siya manilot dito may rayo ba? Oo. Ano gano sa dihiloton no? Kaysa nila. Hiloton gani kay para maayong rayuma. Kaysa nila. Og dihiloton sa man Kaysa nila. agwatahon. Ang rayuma daw dili pwede nila. Unsaon lang man. Kaya Masagdan lang. mga tambalan daw. Oo. Gusto yung tambal, mahurot na lang sa libo, di na maayo. Oo. Adi pa uday. Oo. Ang ipamati gud nimo karon unsa gud kanang pinaka number 1 jud. Kanang dre ra gud sa hawak ko. Sakit. Sakit kayo no. Higdam lagi ka dito. Lain mo lawas. Lain kayo lawas ay. Kasi paminaw nimo murag Murag di palihok. di ka kliyop, sakit. Di murag galingin ako ulok ba. Ha? Galingin ako ulo. Kalingin? Oo ba? Magawa kang pa-admit. Hindi man siya. Ay pa man siguro ni kuan. Inagad yun dili siya. Tambal. Ay, nakabalo mo sa ko ah. Hindi, may driver nga among customer. Hindi ko na ko diyaw katong na kuan kanang van niya pula. Ang opisina na ato dito sa kuha kay nasa ligid sa kuha gibaligya. Unsa di trabaho nimo, boss? Organizing. Oo. Mo tayo na atag number sa kuha. Mao ba? Ano tawagin niyo kay parutay ka, pailot ka, anak. Ano siya? Kanang di ba nag-vulcanizing ka? Pag kung may magtrabaho sa vulcanizing, di ka nagahimasa, hotpot, ligo. Hugas. Mo jud. Nagabasa. Oo. Anong nagabasa mo kahugaw? Hugawan. Paulay na gud. Masa. Wala ka nagabanhon, puy-puy, pangalay. Oh, ana. Puy-puy. Dol ka sa pas mo ha. Kaso yun. Sige, ay mong balay, asa gyud imong balay. Karon dire na may sadigos kay na ko iluti diya sa 13 Mayo. Original gyud asa imong balay. Takurong. So, mapila mo ka buwan re? Natuig duha na katuig ko. Sige, shout out sa taga Takurong atong tabangan si pila edad mo? Sige ta. Sigunda, sus parehara mo dito. Atong tabangan si Brad. Brad nila ko tawag nimo, Brad. Oh, kalitura ka. Kabalo ka? Lapos oh. Initan nimo, no? Atong tabangan si Brad kay di kalintura, lain na gyud ilihok niya. Sa kitawak niya, pamuypoy pangalay sa kituhod. Lagda tanan na ni. Tanan-tanan na ni ha, pero duol-duol ka sa pasmo ba? Napasmuhan ka, pasmo sa kusog. Dili pasmo sa kaon. Oh, kanang magtrabaho ta nga mabasa ha. Oh, ana. No, so atong tabangan kay murag laanan ni tanan niyang gipamati, no? Shout out sa taga Takurong. Ah, ano? Oh, Takurong niya. Nana sila sa Digos karon. So, sige. Niya shout out sa akong mga subscribers, no? Niya paspas ko kay atong tabangon ni si Sir niya. Shout out sa mga viewers, subscribers nako. Yan. So magilot nako kay dali-dalion na to si Sir nga maayo kay para ugma mo trabaho na pud. No? Sige. Buwan jacket. Tanggalay mong jacket. Sando. Sando. Brett. Ano na no, humok man no? Oh. Ah, sige tanggalay yung sando. Sando. Ulo. Pamani, gahi ulo. Agahulo ako pud ay. Gahi man na Kaya ulo. pud ako mo. Gahi na. Kay Ah, sultihan. tanggal sige, kulog. Sultihan niya dili, may masa man. Kani sa istorya niya, pas mo ni Pas mo kay, duol ha. kay Niya, ang trabaho niya, vulcanizing ko. ako pina. Hmm. Niya magbasa. Init ko din kayo. Ako init kapoy niya basaon. No. Bako pa Sa manghimasa. maulanan nga katulog nga bulkit kaya dili mo giniwasan, di ba ga bulkit di sa ulanan dili. Sa gamay. Anak. Ah, kana. Pero sa ko. Ligo ko. Okay na kana. Ugay lagi decision dili na lang. Saka mo. Dali. Ha? Saka mo Ugay sa decision ari na lang dili. Adi kay amo ta siya ha kay sin ko dito lang tani. Siya kay ako asya gusto diniling ko. Dili na lang. Tamad man siya. Asam na gusto di ay. Kung ako adik ko gusto. Pero siya ako gusto din siya dili. Na naman. Kay daghan man mga tao kung isa dito sa vulcanizing dili magud nga balay nga Ha? Ala pa, alata-lata lang. Ah, daghan na ang mga tao dito sa vulcanizing di makita siyang hinakwan kaya amuhang tulugan atubangan man wala man sila sirado dili na yung
Dili. Magtulog kami sa gilid. Karsada, tapos makita kami nga nagatulog. Asa rin yung organizing? Nakamayroon good ang akwan. Ano ba? Akbang sa partners good. At bang sa partner? Partners. Ay, dire! Oo. Nag-organizing din nga. Lingon ba dito di ay? Oo. Susog organizing ko din na. Di, Suriano? Suryano? Oo, Suriano niyo. Kasi pangasin papa. Gani. Ha? Gani sa bala. Akong mama, Hilda Suriano. Yung mga ba'y classmate Suryano, mga taga-diha. Lalaki. Kalimot sa Si pangalan. Marlon, Isulti ba na ilahin? si Alex Suriano, si Bimbo Suriano, si Peter Paul Suriano. Muro na ikson na mga puro laki. Tungkol kaya, bisa kita makalimot sa mga classmates. Basta sa Sa naong di ko makalimot. Hawad kay kog naong. Pero pangalan. Anong pangalan? Sige pangalan mo. Pero naong di ko kalimot ni mo. Ano ba? Ah, Napoy uban, hawad kay pangalan. oo. Pero sa naong, So now, dili. kalimot ano. Lain mo pamina sa mulo? Ako pa siyang ulo ba? Lain yung paminaw. Abot na yun. Lain yung paminsar ba? Kaya ako gusto ko mag-uli kami sa Takurong, itakpan ko naman siya. Diba? Admit. Kay, Kalayo ba? wala man kami kilala din nga mga doktor, mga kwan. Sa hospital. Lahi dito sa Sa magay, kwan. naingon tong lutikap. Lahi sa amo ang kwan. Ah, kita ano eh. Init. Tayo. Wala ano. Inom kay tubig ron? Wala ka. Kita. Kaya gani 39 ba? Init ani. Oo. Kasi pamina naman yung kalintura. Init kayo o tuklaw? Karoon mo lang tabo. Oh, pero kasi pamina mo init. O, yun. Tama pag ganun siya mag-inom ng tubig. Ako magalintura. Inom ako tubig na tubig. Sige, pero pangalan? Marlon. Karoon. Anong gwapo nga tambal paliton? Alexander para pa UTC. Alit ng kadaan, di ako na UTC kadaan. Bandite. UTC to Alexander para. That is highway na UTC kadaan. Oo na, Sa Palawan. Lapit na sa inyo, no? Tapos sa Palawan, pwede na maglayo. Bandite. Duwa-duwa man, duwa-duwa. Dua ka Alexander para, dua ka ba UTC. Uy, isulat mi kung isa makalimot ko. Oo, anak ko. Makalimot. Malingki gani ko ako na pinalit na pinamalingki. Duha naman nakabuo. Makalimot ko kung isa. Nabayaran ko na. Wala ko ba nabitbit? Uli ko sa amuang ko. Asa itong mga dala ko? Balikan ko. Wala na. Swerte ang nakabunit. Lakot dito nakapunit. May lamas, may gum, may bulag. Kompleto ay. Di anak ko, di maakuan ko ba ng... Ay, kinaingnan mo sa multikap. Customer ni mo to? Oo. Nya. Nakaagi na pahilot sa inyo. Ah, iraga may ma'am. Naigos. Ay, oh. Sige. Kasi makalimot ka, nagbalik dire. Lah, patay. Bahala na, basta nandin na siya sa inyo ha. Bahala na kang kasaag. Oo. Bahala na. Tingo? Mas init siya kaysa katatay dito.
service na yun. Muli mo, sinapos tawag. Tagalog. Oo, ko may Tagalog. Sige mo nagkatumi ko. Ano? Anong kaon? Biyag kan. Yung pamayag. Uy! Ano na? Lingid as pikas. Pikas. Ayo. Hapon, ma'am. Ay, Hapon man. hapon. Sana all my car. Sana all. Ako nalimtan akong pakapin. Sana all. Ay! Hala, ay, nasudla na na diha. Wala na di ay. Sa 20 tanan. Busy mo, nag-service mo gani ha? Dari ka, dari ka? Nag-chat gani ako. Nag-chatan no. Nga balik na anak ta. Ako kay, wala na, tulog na yun. Wala na? Wala ba kay init yung ganyan nag-deliver. Aw, yan lang ka uli. Gusto, kung kalintura ron. Lagi? Ibaw. Napagay isa ang nga naman. Panik ko. Sus, nadyo ito yung mga terno-terno ba? Kato terno ta. Nahalin na, wala na, nahalin na. Di ko ano ko i-chat ko Oh, dahil. inon, tiga. Ay lang nang mine. Lama. Basta ang anak. Lamat. May kay ito no? So kabuan no? Kaway na ba ni mo today? May kaway. Kaway ka. Maitas naman yung kahoy. Ay, nakabalik ko eh. Ha? Nakabalik or ni... Nakabalik yun. Ay, gusto kaway mo. Ha? Kaway eh. Tapos na. Trapal ba? Ayan. Gagal ko. Mamang mo, itawagi. Ang trapal, iyahang kwan. Tapos kaway. Hindi na itong ito ba, nagbait ba na ang sabi kwan. Dagang iyo ko. Mati mabasa. Basa. Sige.
Ano nga pa na siya na? Gamay, iro. Isa ba? Gamay, iro. Ako anak ang isa ko pa. Pwede dahil sa iya. Ako, ala, asal bahala pa ako boy. Hindi, hindi na. Ha? Hindi na ako sa dito. Bakit mo kada dito sa magdito bahala na. Ano ako anak? Hindi. Anak. Ang bata ka. Tama ko dito sa wala na magkakaroon ito, wala din naman kayo nakaawag ba? Kasi kaya ano, ito ang parte, ha? Kapali, oh. Nakuti yan, nagkakaroon. Okay, kamay. Kaya ang pwede, gusto niyo na. Hindi mabilang ka ba? Bawal sigarilyo ha? Wala naman ang kapatid. Inom! Bawal sigarilyo, bawal inom ha? Na. Bas? Ha? Bas. Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal magpapusta ka na ikangkit. Pusta ka na ikangkit, pagayan, loko, alimango, tamang buhok. Ayok ha? Nan. Tignan ang tulog. Bawal sa upuan. Basta. Gusto mo inom na Ay! Pag inyan ka tagurong. Gabi, adlaw. Punta kamay. May kinang pala dito sa Pilsen. Naman ang ito na ito, hindi ka mag-inom ng Pilsen. Grabe ka ng Pilsen. Yes. Pagkat nagagabitan, doon na lang. Ay mo kunin pila ko sir ay kuan mabangga ni hinay gamay pati sa kita. Taas na kayo mong yurik, ha? Na. Taas kayo mong yurik kasi, na mutulog ang duguan eh. Laglag yung taon eh. Laglag, mabasa pa yun. Okay, ano yan? At mo, Bilkot lang. Kamay ha? Ah, ang sigaw. bawal mo kang itlog, manok, dinamos, bulat, uyak, pasayan, alimango, balot, ha? Ano yan, arthritis niyo? Osteoarthritis, ha? Osteoarthritis, may arthritis, pinihel arthritis, ha? Di ba ka makabalot? Wala ka unang din. Lalo na, ganyan. Isa ka bulan, wala ligo ah. Yes. Basta. Grabe na yung lawak ba? Hindi naman eh. Kalit ko, ma'am, kaya. Huwag mo nagtitinood. Eh? Ano nakikita ulo? Undang sa tag-inom, ha? Balik lang tag-maayo na. Ay, dili yun. Dili na din. Hindi naman nagkagustuhan. Wala man
tanto ay. Ginarani kay ganina pa man buntag hinilot. Ikapoy na kini. Agay. Tagamay ba sa? Yeah. Kam na manginom ka kada semana? Ah? Giro, plastar. Kada semana, inom. Ah, dili lang siya ni Mata kung hindi adlaw-adlaw. Kasi gabi, gabi, hindi mag-ulit. Hindi may magkagto mga amigo inom. Kagsa ka magkakabatilya. Saka, sa ligad, paatulo ka kilosin, sa dancing, tagko matanduay. Imong suklihan, dili naman sa suot sa imo, Karon nakabalos ko.